Ako diri sa abroad nagakalisod, samtang akong asawa lain kahapyon. Sa panahon nga siya mangayong kwarta, ang tanan akong sildo akong ipadala. Tungod kay mahal ko siya na walay sama, apan giilisan ra ko niya og tampay. Ngano mahal, nganong nabuhat mo, nganong ipasakay siya ug ipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko, nindot ba siyang mudukdok o trabaho? Dili sa'yo nang ako nga kinabuhi, ang kalisod o kakapoy pirmi kong ibati. Kasakit kong kamingaw akong giantos, kay bilang ang tuig nang wangkahantos. Apan wala ra di ay ko'y kalimutan, ang akong asawa di ay sa lain gisakyan. Para manunta kaniya akong paglangyaw, apan giilisan ra ko niya og tampay. Nganong mahal, nganong nabuhat mo, nganong gipasakay mo siya ug gipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko, nindot ba siyang mudukdok o trabaho? Nganong mahal, nganong nabuhat mo, nganong ipasakay mo siya o ipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko,